Kanang bestseller ninyo? Ah, oo, kanino. Kani. Isa man siya, special tang. Ila, lami ito. Sige, suwayan ko ni. Usa man siya kanang lutuon gyapon no. Subara siya. Usa yung utan. Pwede na siya. Ah, na ni siya. Unya, Ano baboy? pork belly. Okay. Mga homo ko man sila. Ano siya may humok? Kakaning duha. Unsa ni siya na sauce ni siya? Unsa man siya? Wala, marapala na siya. Suba-suba ra gyapon. Subara. Kani. Grill rin na siya tanan. Ang gerira. Oh, okay. Unsa ko may lain ng Sabaw na mo. ramen, cold noodle. Asa may mas lami ano ko yan? Kung i-recommend yun, lami gani siya. With rice lagi ni. With rice. Ramen, cold noodle. Pero separate siya ang rice. Pupa, Korean soup with rice. Oh, Kani rice. bibimbap. Kaning bibimbap. Wala pa kakaon na rin ha? Apa? First time. First time. Kini isa. Isa lang ani, try nang ko niya. Isa aning kuan. Yan. Kanilang kada lang siya kaya ako rabi usa. Take out lang na. Pwede ra man take out no. Oh, pwede na. Aw, kay kuan man. Pero kini siya, pinan mo mahulog. Ma-take out mo kani. Plastic na siya, ma'am. Okay ra, basta ma-take out. Baboy ka? Di lang Beef lang. beef lang sa akong suwayan. Yung drink. Coke lang. Na may Coke. Ay lang na bottomless uy. Kausa. Pero puro ni bottomless ka na. Pwede rin ka. Ang dili bottomless. Pwede rin ka. Bottomless siya. Bottomless lang sige kanang Coke lang. Pwede rin ka. Bulot siya. Lain siya. Naglait ng tiyan. Isa giluto nimo. Nag-order ko kuan ga-order ko og boneless short ribs o kuan Yukijang soup with rice. I don't know kuan siya. Oh, look at this. Kanya kung ganahan no. Ano ba? Naman. Oh. And then you cook it. Paypad na mamay. Oh, nag-solid eh. Hindi nga man ako mag-isa. Hindi talaga solo na to. Dami na sila Coke eh. Favorite sili. Guys, ay balutuan yung pork eh. So guys, ay ba? Pero maghumok lagi guys ito. Oh. Lagi siya. Halang-halang ni siya ng soup. So, tanaw na ko rin siya. Looks yummy.
Ini mau itong barbecue ani. Ano man? Kami sa nilang soup. Sabaw lang ito. Pinahugno na. Sa mura sa BC ah. Hindi ka man. Di pa. Pero dili gili mo nga pag-pandemic naman bingabi lahi na taon na dito pag-pandemic. Tinutulso lang ito mga estudyante nga English, School of English ganyan, mga Japanese. Isa to? Kada mo mga estudyante dito mga School of Oh, English. Daghan ka to niya, pauli naman. Nanguli bitaw sila. Bingo na kayo nila. Hindi na lahi English. Lami ya. Lami. Hapon ang tagiyan niya. Oo. Yang misis. Oo, pinagawa. Puro hapon. Oh. Kadapling na na, mapasok, mapait ka.